Laina akong lawat. Ay, ino na kami. Ino na ko ni. Ino na. Manila, iyo na. Ilot na, ilot. Ilot. Ilot man ilot. Bruh. Ay, ina. Ganon. Anong anawa? Na ay mainot. Mainot ma. Anong ikamon emang wata na. Lupaino? Ilot. Ilot ba? Ilot. Mana? Kung na akong ninunok ni mo. Nungo. Nunna. Seriously, what the fuck are you doing? Nanay. Ano men? Ha? Unik no na no? Ano? Kung maayot nila, nga anak no. Maayo ka? Maayo. Maayo? Maayo. Maayo? Naman nila nakit ma. Nakit. No! God, please, no! Nakit? Nakaon sila? Nakit nga niyo. Nakit. Nakit nila. Nakit. Nga na. Doon na ko anong da. Tonlon? Non ni mo ang akong ungo. Non ma. Non. Tonlon? Ngango. Non. Mana. Na, ulat na ang kwan. Ulat lang taong magmainot. Simplahan na to. Ay, laging manong. Kuan na good pre, nang apit na New Year ba? Pinya wala jud pun tay kwarta. Ay, Ako'y nabalaan, nalaman, napag-alaman. I know right. Isa naman na. Sure ka na pag kanang ay sa kato dito sa may kanto ba? Kanto. Ako'y nabalitaan. Sa news man to. Dati man nanambal dito ni scammer. Nabalita mo siya sa tulpo ba kay tulpo scammer mo na to siya. Kato scammer, iskam mo na to. Gusto mo makakwarta no? Gusto kay New Year na. may buhaton na to, saman. Kaya dapat dito ba ato dito natay mga plano mananambal mo to siya no, mananambal. Kasi mga pansanan. Ikaw unsay mo? Ay, magpapiang-piang ra muro ko. Papiang-piang ra ko. Nya ako mo unsay mong buhaton dito? Ako, mahiwiwi ko ba? Wiwi. Ako dapat kanang gitubig ko ako pang nasa ba kung nya naon dito na ako nya balitaan dito na kung magpatambal na ka dito. Kanang halimbawa ikaw piang ka. Piang ra ko. Papiang ra ko. Kung maayo ka, taga nimo siya 100. Ako maghatag 100. Pag dili ka maayo, bubayad sila 200. Adako. Na, pag dili ka maayo, bubayad sila 200. Pero pag maayo ka, bayad ka dito 100. Sige pre, sige Sige na. Unsa mo plano? Adto na dito, ikaw una. Pag na. Sunod siya, ako pinakalas. Tara na. Ikaw una. Dapat pagkorta juga pag natay korta. Bruh. Ilot ma. Tuntun ka na ba? Oy! Alay. Manaman, nag-inuay. Ngungo ka o halap ka? Wala kita mong guro ka sa posisyon? Oh, anya, remind na nga, maayo ka, gaan ko na mo ang 100. Kung di nga maayo, gaan nga 100. Oh, 100. Wako kasabot sa imong giingon. Naman. Ingon. Oh, daliin. Boss, ano mo ko niyo? Pag maayo ka, gaan mo ni mo 100. Hindi ka maayo, ay, saan ka na mog 200 oh? 200? Oh, gikan pa nis bangko dito mo pa kayo ani ron 200 na ni. I am the one, the way you turn down me. Oh, naman. Magpatambal ko boss. Naman. Alalay, uli lingon. Uli ning lingon. Ay, gunit ang lingon. At na nga. Wait lang.
Nar. Nar. Oy, nenong. Ay, naku, boss! Oh, nanen. Nanen. Na. Ang anak nga. Ah, ngongrat. Nanay. Ingat. Hey, mga miners! Please subscribe!